Karong adlaw mga igsoon, istorya ta kabahin sa LX o Lapu-Lapu Expressway. O kining gitawag mga igsoon og the Skyway Project of Lapu-Lapu City. Basin mahibong-bong anong naa ko karon sa Pilipog Tugabi Coastal Road fronting Cebu Cordova Link Expressway. Tungod ang LX mga igsoon anhi motakdo sa Pilipog Tugabi Coastal Road and then connecting Cebu Cordova Link Expressway. Salamat di ayno sa atong mga igsoon nga nipalit og super thanks. Ilabi na kang X3MA, Jess Kuwen, Mabs W from Cebu who is now in DC, and Francis De La Torre, sir. Thank you so much. Amping mo kanunay. And to those of you nga ni-believe sa ato ang tumong og tinguha ani nga channel, you can purchase super thanks by clicking on this button. So maunang ang inyong super thanks would really mean a lot to me. Ilabi na sa pagpadagan sa ato ang channel og ang mga expenses nga gikinahanglan aron nga ma-maintain nato Cebuano 123. Salamat, God bless to all of you. So atong plano karon mga igsoon, no, atong ipakita kaninyong tanan kung asa kini moagi ang Lapu-Lapu Expressway gikan nganhi sa Cordova padung ngadto sa Barangay Ibo sa Lapu-Lapu City. Imagino ninyo mga igsoon, no? Kung gikan kamo sa SRP or anywhere in the south of Cebu, musuod mo og Sisilex mga igsoon, diretso mo og Cordova, and then agi mo ganhi sa Pilipog Tugabi Coastal Road, mahimo na kamong mudiretso sa Mactan Cebu International Airport pinaagi sa Lapu-Lapu Expressway. Mga igsoon, ang LX mga igsoon bana-bana nako, no, anhi gyud sa kurbadahon sa Pilipog Tugabi Coastal Road mo connect. Ambot ha og nasayop ko, but based sa mapa nga akong nakita, illustration dia nga nakita nato sa online, anhi gyud mo takdo mga igsoon ang Lapu-Lapu Expressway. Nara mga igsoon, no, makita ninyo ang mapa. Mao kini siya ang kurbadahon nga part sa Pilipog Tugabi Coastal Road. So ugwa lang ko masayop mga igsoon, anhi gyud mutakdo ang LX. Ngadto mga igsoon, padung na kana og gabi
side sa Coastal Road. Ato na mo connect sa circumferential road nga dool na sa Suba Basbas. Dunay kinatibuk-an nga budget mga igsoon nga 24.8 billion pesos pagasugdan ingon nga early part of next year 2023. So duol na mga igsoon. And then ingon nga ang completion date ani estimated by 2025, operational na kini mga igsoon. Bag-uhay lang mga igsoon no, dunay gipirmahan o gisilyohan nga MOA or Memorandum of Agreement ang duha ka partidos, Lapu-Lapu City Government o kining LX Corp. Ang LX Corp mga igsoon isa ka konsorsyum o kurambos sa tulo ka dagkong kompanya mga igsoon. Premium Megastructures Incorporated o PMI, Ulticon Builders Incorporated o kining MTD Philippines Incorporated. Kining maong Skyway project sa Lapu-Lapu City mga igsoon dunay gitas-on nga 12 kilometros. Suma sa to ang nabasa mga igsoon no, sa mga balita nga makita na to o mabasa na to online, ang Lapu-Lapu City Government way gastoson sa kini ka PPP o Public Private Partnership dakbayan sa Lapu-Lapu o kining LX Corporation. Karon mga igsoon atong adtuon ngadto sa General Aviation Road kung diin anha moagi ang LX atod ngadto sa Barangay Ibo, then dayon liko pasod sa airport complex. Na kita sa General Aviation Road no, kilid lang jud kini sa runway mga igsoon sa Mactan Cebu International Airport. Ug wa ko masayop mga igsoon no, anhi mag-agi ang Skyway, ang LX first Skyway outside Metro Manila mga igsoon. Kini mga igsoon, proceeding na kita sa Barangay Ibo. Mga igsoon no, og wa lang kita masayop. Mactan Circumferential Road. Gikan ngadto sa kung diin asa ta niliko. Ya, diretso nga ni. Wa ko masayop mga igsoon no, Barangay Ibo na kini. Then ani kini siya muliko. Ug wa lang kita masayop mga igsoon no, subay sa mapa nga nakita nato online, ani kana moagi ang Lapu-Lapu Expressway.
mao kini nga dalan mga igsoon padung adto sa sud. Ug wa pa ko masayop adto kini sangko ngadto sa Cebu Pacific Cargo mga igsoon sa airport complex na dool. Mga tala tas mga enforcer. Sir, good morning. Kani magong vlog mo siya kabahin sa Lapu-Lapu Expressway. So gisubay na ko sa mapa. Ano siya muliko no? Ang expressway? South Expressway. Oh. Di ba mauna ka na sa Anton sa no? Wa pa mo makuan. Pagin mo ka idiya natin Sa mo iliyan. Oo. Kay kita na ako sa mapa. Gikan nga ni Mactan Circumferential Road. Muliko. Organ no? Wa pa no? Lagi. Wapagi finalize. Wa pa ang final no? Wagi po na kanang Aviation Road. Oh, Division Road no? Ya gawas, yang ani, liko. Berkana sir, Oh, wagi ni ka. pero di pa final no? Apat na ka sir, wagi. Oh. Sige, apa kibawa na sir. Lagi. Sige. Thank you, Basang. So mao kana mga igsoon no, di pa kita ka sigurado kung asa gid kani agi ang skyway sa Upon. Anyway mga igsoon, maskin asa agi mga igsoon ngani o dito bas unahan pareho ra gyapon nga mulusot ngadto sa airport area. So ang mga taga South hayag na kaayo no nga gikan sa South via SRP, via CCLX, and then Coastal Road, agi sa Skyway, and then airport na. Direct access mga igsoon. Sinyalis na ba kini mga igsoon nga angay ng idayon ang 4th Cebu Mactan Bridge? Comment below and share your thoughts.